Usa? Imo kong ilisan? Abi kay dako na gini akong agianan. Ina na lang kag sayon. Imo kong ilisan? Ay naluktok. Ablihe. Palayas ang mga demonyo nga namuyo ng malaya. Unsa naman mo? Masige mag-away. Ha? Saba kayo mo? Maramag mga iring ko gira. Nakabantay ko niyo. Nakaadlaw nung sig-saba ba? Sig-away. Ha? Unsa man yung sig-away nyo diya? Sig-balat! Unsa man yung awayan? Ikaw, Dollar. Unsa may sigit ko? Pati ka ng dakuha ng baba. Pre tiguang. Okay ka ba, Dadang? Ano man di mo magdagkaal? Ha? Palingkura ko ninyo. Nalingkuranan? Ayun, nilkuranan na tayo. Baik ta, nagkulang na ta. Wakil mo, lalo na sino na bangko. Asa na itong bangko? Kadulor, wakil plano nga malalo na kadulor. Ha? Ito ba naninan? Aunan po sa kuwabat. Iba nagkurog-kurog dito. Wag plano mamabal ng mga nagsigal ang mga mata ng mga tawhana niya. Sa mga ide yung problema liay. Ha? Unsa may problema ninyo? Anong kadaalaw na lang gid mo sige. Away. Ikaw Dodong. Unsa may problema nimo sa akong apo nga si Dolor? Ha? Sorry kita nga ko kaalala mo tin nakalitan ko sa panghitabo. Paghilom da Dodong ay. Gisigal lang kalimutan nimo. Wag ka mo barog. Wag ka mo barog dayon. Sa kung di ka sa pagkalamba. Kani manggong imong apo tay kini si nay dagway ay wagin mapurma ng dagway niya tay. Kita ang dagway niya. Kini mong apo tay. Pakanon taglubot sa kaldero. Kisa may ganahan na. Awayon pa ta. Inikuli diri. Sukusukuan pa ko. Nya pakanon pa ka og ulo sa ginamos. Wag bitaw nuhuna si mo tay. Ikaw tay ganahan ka og ginaon tay. Og ikaw Dolor. Unsa man ikay tinuod ning istorya ni sa imong bana? Ang gipakaon mo siya lubot sa kaldero. Nya ulos ginamos. Bisig sa ako ang side Dolor, di ko malipay na Ginoon. Nga pakanon ko og lubos kaldero gikaw og trabaho. Ako paningitay. Nya mao na lay. Inikuli na ko mao ni makaon ako. Di po na magsilbi, Dolor. Ano sa mga katino, Dolor? Tay! Mo na mga panghitabo, tay. Mao napagod tong kanon, tay. Kinapatutoy para bang sa kong bata, tay. Sa kong anak, tay, nga kamanghuran. Og, tay, ka na mga klases tao na tay. Wala ka ila og unsay dukot, tay. Ang ilang pananaw. Lubos kaldero. Asa man napitan lubos kaldero ato ba? Nga dukot man to. Pasad tay. Dili ko kapangutang sa tindahan. Kaya wala may kabayad dito. Di may pautangon sa tindira tay. Nga nung mas mo kabayad sa tindahan, Dodong? Sige, panabaho niya mo kabayad sa tindahan. Ha? Dapat magsinabtanay mo. Di mo masigaway. Kaya puros mo tagkas og mga utok og mag-abot na bubutol gina yun. Di gina magsilbi. Tay, mga pasaylo ni mo tay. Og
Parti sa nang mga utang sa tindahan tay. Mao nga usahay di kami kabayad tay kay sa mga igor man kay namo good. Gamay kay kong sweldo. Unang nagi time gyud nga di gyud ko kabayad sa tindahan. Mangay ko pasaylo mo tay. Ug kanimo hani dollar. Pasaylo ay taon ko. Sana all mangayag pasaylo. Ako dudong. Kung lagi ko'y ka lagot. Nga gi butang sa kong dughan diya kanimo. Munang mangay sa kong pasaylo nimo. Tungod sa kong siguro na ako'y pabaya usahay. Munang mangay pa ko pasaylo nimo. Buena, ayaw na mo paglalas. Nako'y tambag ninyo ay. Ug unsa gani problema ninyo sa usag-usa, dapat inyong istoryahon. Dapat open up mo sa usag-usa. Dili kay ba dire, ba dito. Sakit kasi akong nalunggan. Binaw ako dito sa Pikas Balay. Ako, nag-edad na ako ng kalibutan, nag-15, 55. Sweet ka naging ko sa mga problema sa usa ka pamilya. Dapat inyuhang paminaon ako ang tambag. Kung dili manggaling madala, tagsaer to ninyong bridge ay katong kaduhang bridge o kaning katulong bridge karon diri sa Cordoba. Manglayat mo dito og di manggaling madala og istorya ni inyong pagpuyo. Tanawa pud ang kinakaugmaon sa inyong mga anak. Ay ko giingna nga ang kaning tulo nyo ka mga anak maglibot suroy lang ni pohon. Maintag mabuhi pa ko sa umaabot nga 10,000 ka tuig. Kay madala pa na ako pa eskwela ng mga bataa. Orang pagkuha na mo, pag uli na mo, mo gini dapat sa usa ka pamilya nga magka hiusa o magkasinabtanay. Honey, pasaylo ako. Unta magkasinabtanay na ta. Niining ang pagpuyo. Pwede ko mo kiss ni mo, honey. Kiss man di ay. Sige. Wala masakto. Dapat mag-uli mo. Di mo masigaway. Wala. Be, atang picturean be. Hello guys! Sana magustuhan nyo yung video namin. At saka, kapag nagustuhan nyo, paki-subscribe po sa YouTube channel namin. Like nyo na rin at saka i-share kung gusto nyo. Wala sa ngayon si Dudong, nandoon sa loob, natutulog. So, ngayon, abangan nyo po yung pang-apat na episode namin. Kaya, salamat!